Labing unang ECO International Airport sa lungsod sa Panglao, Bohol, gisubhan na kagabi. Gani adunay mga sistema ang maong International Airport nga wala sa ubang mga tugpahanan. Sandin sa nasod, sama na lang sa solar power o rain catchment system. Si Chona Carion sa report. Imposible kaniadto ang pagpatukod sa dugay ng gidamgo nga International Airport ang Bohol. Apan karon nahatagan na kini og katumanan human masubhi ang ECO International Airport. Itandi sa Tagbilaran Airport nga makapahiluna og 800,000 ka mga pasahero matag tuig, ang bag-ong Bohol Panglao International Airport makahimo na pagdawat og 2 milyones ka mga pasahero matag tuig. 30% sa solar farm na ating itinayo. Dasal at hangarin namin na sa lalong madaling panahon, yung 30% ay maging 100%. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte mitataw nga ang International Airport may paagi sa iyang pagpasalamat sa mga bulanon sa kadaugan nga iyang nakuha sa lalawigan. Pasalig sa Presidente, mas daghan unyang mga proyekto ang mapahimuslan unya sa mga bulanon. It is rightfully yours. So this structure, edifice is yours. And you'll be proud of it. Malaumon si Bohol Governor Chato nga mas mulambo pa ang sektor sa turismo sa lalawigan. Gawas niini gipaabot usab nga motoy hakaw na unya ang dugang mga establishmento tungod sa International Airport. Apan iyang giangkon nga angayang balansehon ang pagpalambo sa lalawigan ug ang pagpabilin sa kalikupan nga may usa sa rason nga nahimong usa ka tourist destination. When you have a new growth area like this one, expected yun nga ang investments may flow in. But we are also looking at the carrying capacity of Panglao in relation to the entire province of Bohol. Chona Carion, Balitang Bisdak.